Hello mga bata. Okay, kini si Teacher Annabel. Okay, before ta magsugod, akong pagtimbaya sa atong amahan sa DepEd Bohol Schools Division Superintendent Dr. Bianito A. Dagatan, sa atong inahan sa MTB MLE Division Education Supervisor si Dr. Wilfrida Flor, sa atong inahan sa District of Dawis nga atong maabtik kayo natong District Supervisor Dr. Lolit Kiber. Hi ma'am. Sa MTB and Filipino District Coordinator Ma'am Virgie Estose, sa atong Central Principal si Sir Vincent Salazar. Ang among maabtik pod nga mga principals, our District Broadcasting Coordinators Ma'am Briliana M. Luwega ug si Ma'am Alit Bilyon. Ug sa tanang school head sa District sa Dawis, maayong hapon. Og ingon man sa tanan natong mga kabataan sa grade 1 ug mga ginikanan ug tanang maestra sa grade 1, maayong hapon ug maayong pagpaminaw. Kini si Teacher Annabel, Master Teacher sa Mariveles Elementary School. Inubanan sa itong mga technicians, sila si Teacher Nikan o si Kuya Rodel sa Landmark Radio. Andam na po namo mga bata sa ito ang MTB MLE Quarter 2 Week 2. Okay, andam na ang inyohang mga, inyohang giya sa pagtulunan. MTB 1 Quarter 2 Week 2. Alright, kini sinulat nila ni Catalina A. Atop, Rolina C. og si Ma'am Rolina C. Sevilla. Og ang mga editor, sila si Ma'am Chofila B. Magdua og si Ma'am Catherine V. Reyes. Alright, mga bata. So, adita sa day 1. Okay, andam na. Now, ang competency, interpret a map of the school or classroom. Ang katuyuan, to interpret a map of the school. Ang uluhan, interpreting a map of the school. Mga gamit na to, na may mga libro, mapa, sa usa ka eskwelahan or printout activities. Kini siya, no? O tinubdan kini from K-12 MELC, MTB MLE, 2020, page 369, DepEd-owned material. And copyright for classroom use only, DepEd-owned material. So, arita sa konsepto sa atong pagtulunan karon, mahinungdanon nga mailhan nimo ang imong eskwelahan, mga bata. Karon kay wala pa man ta sa eskwelahan, no? Yeah. Grade 1 kay naka. So, naka-adto naman mo sa inyong eskwelahan, sa atong eskwelahan last year, sa kinder pa mo. So, atong balikon ang atong purma sa atong eskwelahan, no? So, ang eskwelahan dinhi kamo makakat-on sa pagbasa, pagsulat, o pag-ihap. Adunay mga nagkalain-laing lugar o dapit sa eskwelahan sama sa classroom, opisina, library, canteen, duwaanan, o klinika, o mga kasilyas sa atong eskwelahan. Okay? So, aduna tay gitawag nga mapa. Ang mapa, mao na siya ang tawag sa paghulagway sa mga dapit sa usa ka lugar. Adunay mga pulong nga gigamit sa pag-ila o pagtultol sa dapit sa mga butang o lugar sama sa wala, tuo, atubangan o likod. O mao kini ang titawag nga mga direksyon. Tuotron, wala, ato sa imong wala nga kamot. Og sa tuo adto sa imong tuo nga kamot, sa atubangan og sa likod. Okay, masabtan mga bata. Alright, arita paklia ang sunod nga panid or page. Arita sa buhata. Okay, tun-i ang mapa sa eskwelahan. Nya sa tunga ang sa mana babayi nga bata. Okay. Unya sa iyahang atubangan, unsa man? Lugar o duwaanan. Sa iyang luyo, na sa iyang ibabaw, lawak o tunghaan. Sa iyang wala, sa iyang wala, sa iyang wala dapit. O, opposite sa imuha. Okay?
dili ko ang katubang man mong duha. So muuposit ka sa iyaha. Wala niya ang kasilyas. Agiyahang tuo ang klinika. Nasabdan ba? Okay. Ato ang akong basahon na unya tubago ninyo kopyaha kana ang pangalan sa usa ka lugar kana ubos sa picture. Kopyaha na. Okay? All right, number one. Unsa ang hulagway nga anaa sa tunga? Or ang imong tubag ana saman? Bata. O, pwede pong babae. Bata nga, babae. Okay. Alright. Number two. Naman nagsuwat. Okay. Kung di mo kaibaw mo, suwat sa pulo nga bata, pwede na po o imong drawingon. No? Okay. Now, karon. Number two. Unsa ang anaa sa atubangan sa bata? Tanawa, B. Kanang nainag? Dua or katong naasa naay mga lingkuranan unsa man na? Okay, lugar nga, lugar dua anan. All right, mo ni siya nasa atubangan. Number three, unsa ang naasa sa tuo sa bata? Ang naasa tuo sa bata opposite side nimo. Okay, mauna ang klinika. Right? Sa number 4, unsa ang naa sa likod sa bata? Unsa ang naa sa likod sa bata? Lawak tunghaan. Very good. Number 5, unsa ang naa sa lawak tunhaan? Unsa ang naa sa lawak tunghaan? Unsa may sud sa lawak tunghaan? Unsa may makita ni mo ana? Okay. Ling lamisa, lingkuranan, or blackboard. Okay, nasabtan mga bata. Okay, ari ta sa sunod na panid. Ari na ta sa day 2. All right. So, nain na po nga competency ang day 2, which is interpret a map of the school. Okay, parihara na siya sa school gihapon, about sa school gihapon. Arita sa, muditso ta sa konsepto. Adunay lain-laing lugar sa sulod sa classroom o sa eskwelahan. Makita sa kada lugar ang mga gamit nga anaa na himutang sa lain-laing dapit. Okay. Ang mapa gyapon mauna siya ang tawag sa paghulagway sa mga dapit sa usa ka lugar. Para asa maning mapa? Okay. Mauna siya giya nimo kung asa nimo makit-an ang usa ka lugar. So adunay mga pulo nga gigamit sa pag-ila o pagtultol sa dapit nga nahimutangan sa mga butang. Sama sa wala, tuo, atubangan, o likod. Okay. Nasabtan mga bata? Sayo na kayo, no? Wala, tuo, atubangan, o likod. Arita sa sunod panid. Arita sa buhata. Tanawan ninyo ang hulagway. Okay. Unsa man siya? So, may inyo nakita sa hulagway mga bata? Okay, mauna siya ang usa ka lawak tunghaan or classroom. So, anak ta mo magbasa, magtuon og basa, anak ta maminaw ni teacher. Okay? Anak mo magsulat. So, maunay ato ang classroom or lawak tunghaan. Karon, inyong tubagon ang mga pangutana gamit ang mapa sa classroom nga anaa sa ibabaw. Okay? Now, number 1. Unsa ang imong makita atubangan sa lingkuranan sa mga tinunan? Okay, tanawa kuno bi mga bata. Tanawa ha. Excuse me.
Okay. Sa iyo nakita mga bata? Ah, atubangan sa lingkuranan sa mga tinunan mao ang pwede po inyong i-drawing. Mao ang blackboard. Okay, blackboard na siya, no? Okay, sunod. Number 2. Nauman nag-drawing, nauman nagsuwat sa blackboard. Okay. Number 2. Unsa ang makita sa wala sa blackboard? O, wala kuno sa blackboard. Ay, wala gisuwat ya, wala. Ari sa atong wala. Unsa inyong makita? Cortina. Pwede po din yung drawing on. Cortina. Okay. Sa number 3, unsa ang imong nakita sa tuo sa blackboard? Unsa man ang naa sa tuo sa blackboard? Unsa man na siya? Bulletin board. Okay, pwede po din yung drawing on. Arong dali ra. Okay. Bulletin board na, ha? Right. Sa number 4, unsa ang anaa sa atubangan sa blackboard? Oh, na blackboard. Unsa naa sa atubangan? Okay, very good. Mga lingkuranan. Alright. Sa number 5, naman nagsuwat. Okay, number 5 na ta. Unsa ang makita sa likod sa lingkuranan sa bata? Oh. Unsa man na? Lamisa ni teacher or lamesa. Okay? Alright. Very good. Alright. Sunod. Arita sa day 3. Nasabda na. Okay. Ang day 3, ang competency sa day 3, identify the problem and solution in the story read. Ang katuyuan, identify the problem and solution in the story read. Identifying the problem and solution in the story read. Now, mao ni ang konsepto. Ang pagbasa mahimong tulay ngadto sa bag-o o dugang pagkat-on. Gikinahanglan nga sa matag pagbasa aning anaa kini kauban nga saktong pagsabot. Now, adunay mga importanteng elemento diin kinahanglan mailhan sa nagbasa og istorya kung unsa ang problema ug unsa ang saktong kasulbaran niini. Unsa man ang problema? Mao na siya ang suliran o babag, pananglitan. Hugaw ang palibot sa eskwelahan. Problema na kayo. Unsa may kasulbaran? Mao na ang solusyon. So pakitaan natong solusyon ang usa ka problema. Pananglitan. Nagtinabangay ang tanan sa pagpanglimpyo. So, unsay solusyon sa problema nga hugaw ang palibot sa eskwelahan, mga bata? Unsay solusyon? Okay, nagtinabangay ang tanan sa pagpanglimpyo. Okay. Unya arita karon sa buhata. Okay, so sayo na ni kaayo. Butangan og check kun kini nga kapahayag problema. Og ekes kun kini solusyon. Now, number 1. So check og ekes ra, okay? Number 1, napuno og sagbot ang kanal. Check na or X. Kung problema, check. Kung ikis, solusyon. Okay. Sa number 2, kisilhigan sa mga bata ang mga dahon nga nangahulog. Check. Problema. Or ikis, kung solusyon. Mana. Alright. O yan, ato check ka na. Pag-answer sa muna. Okay, karon. Number 3, mikaon og utanon ang mga bata ug mahimsog ang ilang lawas.
So, problema, check, or X, solution. Number 4, nagsigi og duwa ang bata sa bunbun. Or, sa mga bunbun, bus. No. Check or X. Number 5, dili ganahan mukaon og utanon si Mika. Problema na, check or og solution X. Okay, mana. Back inside, nakahuman nag-answer. Alright, atong checkan ha. Okay, balita sa number 1. Napuno og sagbot ang kanal. Unsay tubag, isinggit. Okay, check. Problema dun na. Number 2, gisilhigan sa mga bata ang mga dahon nga mga nangahulog. X, solution. Number 3, mikaon og utanon ang mga bata og mahimsog ang ilang lawas. Okay, X, solution. Number 4, nagsigi og duwa ang bata sa bunbon. Basta nagsigi na, check, problema na siya, check. Now, number 5, dili ganahan mo kaon og utanon si Mika. Okay, check. Problema. Nasabtan mga bata? Kinsay nakakuha og 5 over 5. Very good. Okay. Now, ari kita sa day 4. Ang competency sa day 4 mao ang supply rhyming words to complete a rhyme or a song. Ang katuyuan, supply rhyming words to complete a rhyme or a song. Ang uluhan, supplying rhyming words to complete a rhyme in a song. Okay? Arita sa konsepto. Now, unsa man ang pulong nagaray or rhymes? Pulong nagaray. Mauna ang tawag sa mga pulong nga adunay susamang tingog o huni sa katapusan ni ini. Katapusan ha, dili sa kinasugdanan. Okay. Pariho ang tingog sa katapusan sa pulong. Now, pwede kini madungog o makita sa kanta. Okay, pananglitan. Atong basahon, tanan mga bata. Atong basahon. Dako, sako. Ko, ko. Pariha ba? Pariho maunay. Pulong nagaray. Okay, sunod. Atong basahon. Dugay, away. Atong balikon. Dugay, away. Nagaray ba na? Okay, nagaray. Ponsiay pulong nagaray gihapon. Sunod, kamunggay, gamay. Kamunggay, gamay. So, unsa may ilang pulong nga nagaray? Unsa may ilang atingog nga pariho? Gay, gamay, ay. Basta pareha sila og katapusan. Pulong nagaray. Now, itlog, himsog. Pariho ba? Okay, pariho ang katapusan gyapon. Masi, pulong nagaray. Atong balikon ha? Dako, sako. Awata ko be. Okay, sunod. Dugay, away. Kamo. Okay. Kamunggay, gamay. Alright. Itlog, himsog. Very good. Now, og kanta or song, hiniusa nga huni og mga pulong nga kantahon sa tao. Adunay nagkalain-laing tunada og hanay. So, naagyapoy kanta, nay kanta, kasaganan sa kanta, rhyme ang ilang katapusan or nagaray ang katapusan ni ini. Okay. So, arita sa buhata, bulahaton sa ikaupat nga adlaw. Last na ni siya, mga bata. Happy tatamahuman! Excited na sila magduwa. Okay. So, giyahan gihapon ni mama or sa mga ginikanan or mga maguwang ang bata sa pagtubag ni ini. Now, ihatag ang direksyon, ihatag ang saktong pulong nga mugaray sa pulong nga gibadlisan.
Okay. Pilia ang saktong pulo nga nasa sulod sa kahon, nasa ubos. Ug isuwat ang saktong tubag sa imong papel. Or ani ra sa kinisuwatan lang. Ani lang isuwat, no? So, mangita ka ani sa ubos o pulong nagaray sa mga linya. Okay? Atong suga, atong sugdan. Usa, duha, tulo. Usa, duha, sa itubag. O, isuwat sa linya. Unya na nato ang sira na. Kamu una isuwat ninyo. Una, unya na nako isulti ang sakto nga tubag. Alright. Yeah. Kamu una suwat sa answer ay ng linya. Usa, duha. Okay. Ani mangita ha sa ubos. Number susunod nga linya. Adu na koy blank. Usa, duha, blank. Adu na koy blank. Upat, lima, unom. Ako nang blank. Pito, walo, siyam. Akong gibubuan. Pagka napulo, ako nang gipupo. Okay. Atong balikon ha. Usa, duha, tulo. Usa, duha, tulo. Oh, sensor. Ako nagisulti agad sa tulo. Usa, duha, tulo. Adu, nakoy. Sa tubag. Isingkit ko na ba? Oh, adu, nakoy. Liso. Upat, lima, unom. Ako nang gitanom. Pito, walo, siyam. Akong gibubuan. Pagka napulo, ako nang gipupo. Atong balikon ha. Okay. Ato ni balikon hantod ma-memorize. Anda na ba kayo si Jake Lawrence ane? Okay, be. Usa, duha, tulo. Usa, duha, tulo. Adu na koy liso. So, nag-aray siya no. Upat, lima, unom. Ako nang gitanom. Pito, walo, siyam. Akong gibubuan. Pagka napulo, ako nang gipupo. Unsa nga liso imong gitanom, Jake? Ah, unsa nga liso? Mangga? Unsa pa iban? Liso sa santol? Okay. So, kung magtanom tag liso, aduna putay? Pupuon. Okay. Ug nahuman na ang ato ang MTB Quarter 2 Week 2. Congratulations! Ug inaghuman ani ug kapoy na mo, pwede na mo magduwa. Sunod adlaw or karong gabi iba, ansira na po ninyo ang module sa MTB. Okay rin ang mga bata, no? Kaya nasabdan naman ninyo ang ato ang kung mga konsepto sa week 1 to week 4. Alright. Ha? Yehey! O karoon na humana ang week 1 sa MTB. Congratulations! O week 2, I mean. Kini si Teacher Annabelle, nagaingon ang batang masinugtanon sa mga ginikanan na ay ganti gikan sa Ginoo. Daghan salamat, Teacher Nikan. Kuya Rodel sa pag-assist. Daghan salamat, Landmark Radio 106.9 FM, your best choice of sound Christian music. Thank you, DepEd Bohol. Daghang salamat mga bata sa pagpaminaw o maayong hapon. Bye!